Humansa na sinating dagko nga landslide sa sitio Languyon, Barangay Manipis, Dakbayan sa Talisay, pikas habig sa lane maagi anagyot. Apan puli-puli lang sila nga moagi sa daan samtang giobserbahan pa ang lihok sa yuta gikan sa bukid sa maong lugar. Samtang mga motorista di pa himangnuan nga magmatngon sa pag-agi sa maong lugar ug di na moagi diinhi kung ting gabi. Ani ang report ni Femery Dumabo. Nagpaday ng clearing operation sa Manipis Road aron makaagi ang mga sakinan gikan og padung sa bukirang mga dapit sa lungsod sa Minglanilla ug Dakbayan sa Toledo. Hinuon magpuli-puli ang pag-agi sa daan kay usa lang ka lane ang maagian sa mga sakinan. Giisip ang Manipis Road nga shortcut padung sa Talisay City proper ug sa Dakbayan sa Sugbo. Usa ka motorista nga nabalda sa landslide gahapon maong animal technician nga taga Dakbayan sa Toledo. Agapon nata ko sa ubos niya, wala na kumudayon kaya nag-slide nung abot mga kuan jud, bago lang jud nga nag-slide ba pag-abot nako. Kuyawan gyapon mamay, di ta ka sure gyud og kuan gud kay galihok jud ang yuta ba. Labi na og mag-uwan. Awhag sa kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay sa mga motorista nga moagi gud sa maong dan nga mag-amping kanunay. Mato di Kapitan Jojo Laurente sa Barangay Manipis nga alas 3 gahapon sa hapon gibuksan na sa Department of Public Works and Highways ang usa ka lane. Apan hangyo sa kapitan nga likayan ang pag-agi sa dapit panahon sa kagabhion. Napamagay katagatin din ay limit yung haros bagdado kita. Muna inyong gibantay-bantayan. Yung akong gisanan sa mga tanay ka niya. Wait lang dito siya. Kasi nga magdali, di lang maagi. Mapasalamato ng mga mulupyo sa dapit nga ang midahili nga dapit sa Manipis layo lang sa kabalayan. Apan giangko ni Kunring Herbias, 88 anyos, nga motorok gyud ang kabalaka, panahon nga mubundak ang kusog nga uwan. Kuya Juan kay ariado mo gani yung lugar agad. Prihara man dito sa Kapusig ko, sige lang atak-atak ang bato. Ang midahiling dapit tapad lang sa bukid nga napaubos na sa benching project nga kaniadto makasinati kanunay og landslide. Laraw karon sa kagamhanan sa Dakbayan nga ang midahiling dapit maoy ilakip unya nila sa benching project. Ang bukirang barangay sa Manipis o sa ilang landslide prone area sa Dakbayan. Uban ni Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.